Naunsa man taon ning ubang vlogger nga mura magdili vlogger, di man mo manarbahog tarong vlogger sila. Vlogger ang kang Boy Maas man nagpanggamit nga mga video. Sige kog search sa Boy Maas, kay idol na ako sa Boy Maas. Hibuon ko di maging mulusot ang tinuod nga yaha, ang mulusot kato mo yung mga peak. Tistingin ninyo search, o diba, di gyud mulusot ang tinuod nga Boy Maas, kato mga peak, mga lusot perti daghana. Ano sa kanang nakalusot mo po sila sa FB, nang ano po kanang sila ang uban maka-upload lang og dili mao, maka-upload ka ng mga re-upload, dili sila nga makuandan sila violation din sila sa FB niya. Kaning ubang ano nga kanin sila na violation, no? Nga parti madagana ani nila, murag di maihap, grabe yung dagana. Ako idol na ako sa Boy Maas, kay kana gusto mo Boy Maas ron. Amo gihimo mo gina akong i-pick sa akong vlog, pakita unta mo ha na dere. Idol na ako Boy Maas, katong dito pa na silang Beatmaster, nakita man mi ana. Tanawa. O na ano, kana nga video nga Beatmaster na kunya diha sa Boy Maas na unya nananghid ko ni Beatmaster ko Beatmaster. Mananghid ko ni muha nga akong kwaon ang imong video, akong iibutang sa epic sa akong kuan ayo lang kay copyright ha. Mo to nananghid ako ni Beatmaster na, di na musuko si Beatmaster nga ako nagigamit, kay nananghid ko ana nya. Ang nakita diha si Boy Maas og si Arlie brother, nananghid ko nga ako nang gamiton. Unya ganahan ako si Beatmaster, dili baka ako makopyright ani ni Boy Maas, no? Di baka siya reklamo ni anam sa Beatmaster nga malipay noon to siya nga imong gi appeal. Mo na yung mga kuan guys, si Boy Maas gipangkuha ang iyang mga video. Hibuon ko bisag usaon ako search, murag di gimulusot ang iyan, ay dagkong followers, na gagmay pag followers, na basta di gimulusot ang original nga Boy Maas. Unsaon na to pag search nga mulusot ang tinuod nga Boy Maas, kay ang Boy Maas good 200 na kapin ang iyong followers, pero inig-search nimo manggawas ang mga na 20 kapin, na 10 pa kapin, na gagmay pa kayo na 50 kapin, perti ginagana ang naggamit sa video ni Boy Maas. Ngano nakalusot po ka na sila, no? Yun sa kanila pag-style, basig atik-atik na ilaha, di po na makakwarta sa FB tingali. Ibuong kita, ngano ka na, no? Di yun ako makita ang tinuod nga Boy Maas.